Uy, sus. Basta padung na tapos buwan mo, tinggitay. Wala kong gitaka, sinaw na po. Sa kadyam, sige, makabagulbul pa, oy. Kinsa mo ko na di magbagulbul nga. Basta padung na matapos ang buwan, akong pitaka sinaw. Nawa. Tanawa. Pila nila yung tubo. Baka maluoy ang akong pitaka ngayon. Ay, naunsa ka tong nangutang nimo pa, paningla to, oy. Paningla. Ari, mo ka na kung sige, bagulbul ka tong nangutang nimo. Paningla to. Kapila naman ko naningil ato. Ang nakaapan kay anan ako sila ha. Sinaw man. Wa may sabot man asa na karon gibutang sa Ginoo. Pero aring cellphone di ako kuno miskulan di. Ako ang paninglon. Dapat yung ingit ka na. O tan-awa ko. Karat geresh na po. Sus. Hindi na ako problema. Problema ka na nimo kay ikay nagpautang. Oo niya. Ang sakong gipautang kinsa may nagulahan, di ba? Ikaw man imong tiyan, nila kong kinaon sa tungod sa kuang-kuan, di ba? Sa sige, manikungan. Sus, naramdam ko, panawa. Panawa ang nangutang. Sus, Tanawa ang nawa ko. Ako ang giutangan, stress kayo. Po, tanawa ang nangutang. Oh. Sus, kinuho ko, nagligo-ligo pa. Asa nito, tita? Ah, blue hole. Oh, kana. Makasorry kita ni Dapat paningil. Kaya nang batingil. Pwede, pwede, pwede. Ako'y ningil. Siya na eh. Ikay maningil aron imuhang kuanon. Ako boss may muhang tinglon. Tokyo nung tika noon. Oh. Oh, kini kana maadto na to na karon adlaw ha. Oh, tara na. Ah, sige, Ikay sige. drive. Ah, sige. Akong bag. Data na akong bag. Tara, dali. Mauna nino. Bro, maon nito na sa grupo. Ano ba mo? Mauna kinanaw. Oh, ang tubig. Ay, ato na sa unahan. Oh, sige. Oh, What a nice place. a nice place gid pero dili naman ko tuyo, dili ko tuyo ang mapaningil ta. Gusto mo nagsubuan ba? Sa mo subuan ka tambok gyud. Asa? Ora. Oh, nagsilpi silpi pa. Atong atong kolong mo. Mga ko sa tani. Hindi ka nakihaw eh. Okay, palabing kag pala ko sa gintilan gud. Ay, ganyan naman. Sige, sugod. Pag dili ko kay makalakaw na, may man na. Hindi ta ta. Ate, kamuya ani sige na akong picture dire. Ako na akong picture na ko. Kalagot sa nimo mo pag pag-posing na mo dire gikapoy na ka. Tara dai sa stop dito. Stop. Stop. Ato dito. Pagreklamo dra. Hupo gamay hupo. Ay hindi na makita. Okay, pitas ni mga tiha. Ay, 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 isa, isa, isa. Hi, te! Ani dai. Dali gyud mo diri. Outing sad mo? Sa outing. Na ikaw jud akong gituyo diri. Ay, ay, isa, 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 Milan. Ano ba? Ready, daddy. Ah, Dai ka nang ito ko sa inyo ha ba kay Diba, manungod ko na. Wala na ikaw gusto na pagtan-aw ko sa imong cellphone. Wala may di may di man ka na ako dire ka ng social kay katan-awon ba mo na syempre. Apas city ka. Ay, isa, isa, Milan. Pwede ako nabayad sa utang. Oh, ito. Dire dire dire. Kay hong sandes. Naa. Kay bawo ka dai. Kay bawo ka te. Nga akong giingon, hinapos sa buwan. Oh, ninapos mo. Tapos, Oo, malagi. sa mapisaron. Oh, 29. Oh, di pa ninapos na. Oh, pa pa. Kung sa ka man rin, oh, og maka-out. Iniingon ta ka, inig tapos sa buwan. Naging mo hinapos ang 29 pa mo nag. Kay bawo ka dai. Tapos sa buwan. Ah, ah, sige, kibaw ba ko ha? Layo ko to ang mga ang plite, tag 100. So, kung ako na usa, 200 ba ang first? Pwede mo na akong bala na mo tumit ba? 400. Nang gid sa iyahang utang. Tumana sa dani mo ate, oy. Ikaw ba, mo to 400 mo ko dili ari mo di para sa mga utang ba? Ang pila utang mo te, mo nang ang ang mo. Di ba ay ang ante ngano? Ang utang dapat pa niyo medyo nakita ang good. Ang utang Ate, niya ako sa ate. Na na di kay utang mo wala lagi ka nagsulti ni mama. Gid ko kay nigutay di ari jud gid Wala te. Ako mo to giumagot para party ba? Party ba dito sa kuan? Unsa ka man oy? Yawa Ate lagi utang niya te. 20 pesos. Ah. Dako, 20. 20. 20 pesos. 20 lagi. Pangutana ba ini? Pero siksihan na may labi. Abi ko mag 20 mil inyong giari din higay. Mora jud na gibiltihan ninyong 400 tungod sa 20 pesos. Mao ra jud na. Ay kana kay utang paninong jud na bisan pag usa ka dako usa ka gamay. Nga. Diri be, ingon ko hinapos na lang. Tinapos ang bukuan mo, may labi. Kaya gani 29 man. Usik-usik mo sa inyong kwarta. Gapas kamong duha ba? Ang katong 400 sa inyong gipete diri gikuhaan na tatong ninyo 20 kay aron di Oh, taon ninyo ani. Oh, ano man na. Ako Ako din nangutang sa akong kwarta. Siya din nangutang. Unsa man? Paabot mo dito, manglakaw mi. Ha? Arag, maglakaw. Wag kayo na. Sige, sige, sige. Tuka na lang. Ano, ingon man na sila na kanang ang utang na kunoy na kuan. Dali. Tuka. Tuka dito. Ito mo sa 20? Oh. Oh, Ito lang. Mapriso ka mo sa 20. Sige, approve ka mo sa 20. Ikaw, ikaw, ikaw may utang. Okay, ano? Sige, ano lang.